Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Kini imong gibuhat no nga pagpugos na ako pagpabarog isip Lili. Di gyud nimo resultag maayo ay. Busa ko na ko pa ikaw no. Musulti na lang kas tinuod. Og kalimtan na lang nimo ang akong kaluha. Gawas pa. Buotan ang imo inahan. Makasabot gyud na siya. Mom, please. Papaulian ako sa amo, bi. Please. Kung manulti ka ba, murag yung kagkurik. Correct. Katinuod man bitan akong gipanulti. Nagtuo ka nga malipay na nga akong kaluha karon. Sigurado jud ko nga dili. Lalaki ang iyang giubanan. Busa malipayon siya. Sa sunod ay kong kapasapasa, ha? Kung nga nung di tamang kaapason, nga di ba ko magkatog nga maghunahunang gikuhaan ni mong 5,000 ang kwarta? Huwag ka maghunahuna! Kung ano sige puhunan ako ini, Ah, sige, yaw-yaw! kinalang yaw-yawan ka! Aron mo sodas utok mo! Kung ano sige puhunan ko ining kwarta, gipahimuslan ta! Ang akong kaluha ang tokero sa mga kamot ni Ardel. O ang akong amahan, missing! Di na makontang! Unya ikaw? Makaako kas pagwalda sa kwartang akong gipuhunan ng akong pamilya! Hello, Blagay! Sige pa ka bigo sa kubo ron! Sige! Dapati ko! Ang kumita, ha? Dapati ko! Dapati ko ang mga kayot, ha! Ay, kung kakata! Nga naman, ha? Nagplano pa ka gawin ka ito, Arnel? Halili! Kana ang ay buhata. Kay baga mata kita kung di mo nang buhato ako. Magkasabot ka? Ha? Klaro kayo. Nga naglipay-lipay niya siya uban sa lalaki ngayang gipili. Samtang ako dre, naglabad ang mo. Unsaon nga matago ang iyang kabuang. Wala na kita'y mahimo sa nahitabo. Nabuhat na ni Lili. Wala siya. Wa na siya. Pero naapa ka. Busa sulbara ang akong problema. Ngano ako man dyan tawin mo silutan, uy. Gikapoy ko. Nga tuog na ta. Ay, may mabuti ka mo to pa dihan ako sa kama. Ako ning kama. May katungod ko matuog din eh. Aw, ikaw na lang diha. Diri agot. Aray! Masa mong ka, uy, mamunot man pa. Ako kang asawa. Busa kinang magtupad ta. Pero, May panahon nga muli si mama din sa kwarto. May yawi siya. Busa di mahimo mo kumpiyansa ta. Busa katug na diha. pero, wataong kumaan na doy nga di na ko tupad nga lalaki, no? Unya, estranyo pa jud. Stran yung naong nimo. Ay pagilas-silas diha. Kung makahimo ang imong kaluha sa pagpanglaki, makahimo sa ka. Hoy, sir! Aligi ko kay parehas ang kaluha. Hilom na. Katug na diha. Tuka na ko ha. Bebe, binangon na. Ay! Hinahinayan lang ako, no? Matuog na ko. Ano pagsaba diha? Ug ayaw gyud pagpahawa diha ha sa akong tupad. Bahala kang mag-unsa ka diha. Mag-unsa kag porma. Basta diha lang gyud ka. Ang salbahis. Nagkatuog na uroy. Unsa mang ilintawa na? Mapagali among pagtipon. Pero mo na niyang buhato na ako. Kumusta naman kasi Delia karon? Ngayon sa naman kasi ni Arnel. Kalain pa yan ni. Uy! Huwag ko magtuong mo ni resulta sa akong gibuhat. Hala, nahinanog naman din si Arnel sa kong tupad. Buotan kay siya gnaw nga natug ay. Wapo.
mahimong butay ko niya, oy. Buutan na lang siya naong kinatug man ha. Di man siya ko katug, oy. Murag tugnaw, murag pilit akong lawas ko sabot. Namte aircon, bugnaw, pero di mo ko mahimutangan niya kung tupad si Arnel, oy. Mag-shower ka ko, no? Gusto, mag-shower ko. Basin pa di ay, makatug na ko, makaligo ko. Ay, katugnaw. Ay, katugnaw dyan, uy. Pero, hindi ta din nilang banyo, uy. Tako makayo. Nay, unsa man na. Mo na bathtub. Bathtub. Nindot siguro ihumol ya sa. Humot pag yun ilang mga sabon, ilang mga shampoo din eh. Karon pa mo ko makasugat ni mga klasya sa sabon o mga shampoo. Ay, okay na, nakaliko na ko. Mura. Wa man di ko makadahay ni Klisan. Tualya naman ni uy. Ay, magtapis na lang yung tualya. Presko naman ko. Makatuog na gikuan ni. Hoy! Usa mo kabastos ka man! Naaram day ka diha. Nabit ako dire! Isa na napultahan! Niyabag na. Kalit man na pangabli. Wapagani ko katapis to, Alya. Yabag ng tawa na, oy. Kakita nun to siya. Tapis ko, bi. Hoy. Ikaw ba? Ngano na anad man ka? Ngano di man ka manuktok kung maabli ka pultahan? Ganun mo sa kamanglak. Oh. Di ko makaabli adto kung nanglak pa ka. Mas busok mo di kaglawas kayong Lily. Hoy, bastos! Ay kuhis ko tiyan, ha? Okay mo sa di kaglawas. Tanaw na ko! Di ra layo kay kang Lily. Mao nga wa ta maglisod sa pag-ilad nila. Balik ka, anak. Unsa man ka? Mag-ilis ka o magtapis lang gyapon ka ng tuwalya da sa ako katubangan, ha? Kakumpiyansa ba yan ni mo? Usaw mo sana ako pagkuha sa kong ilisan. Nga naaman na diha si Montiila ng malita. Aw. Okay ramsad kung ingon ana lang kang matuog ba? Hoy! Pero alag pa doon lang ko ha. Ay kung bastos ha? Ha? Ay kung bastos ha? Bastos kang dakuda. Bastos. Unahon na rin mo. O iyab na ka. Anong utana man ka? Nanguta na lang. Problema ba day? Nanguta na rin ko. Wa kay katungod nga mangutanag personal nako, May sir. katungod ko. Kay pangasaw unon ta na ka. Bana na ko nimo. Hoy! Mo ni hunaw na ha. Hilim na! Abid na malita! Og mahimubag mo gawas ka una. Maayo nga ideya. Itingalig matintal pa ko sa kong pangasaw unon. Ikaw no? Bastos jud ka. Nibaba ni mo ay. Bastos na. Asang bastos ana. Nagsulti lang ko sa posibleng may tabo kung magdugay ko din eh. Kaya na oh. Kumuta ni mo eh. Hoy! Busa sa sunod ay kumpiyansa. Pagdadaan og ilisan sa sud sa banyo. Kay weakness na ako ang babae magtapis og tuwalya sa kutubangan. Bastos! Ay, salamat. May gawas sa yung kagang. Ngan samsad ko eh. Nganuam ko manglak. Nganuam ko magdagilisan sa banyo. Sir, nagbanta ba day ka? Oy. Bilyo? May gamidool ka. Dali. Inom sa ko. Ubani ko sa pag-inom. Oo. Okay, sir. Oh, imo ng baso. Gede. Ya, imo na. Salamat, sir. May problema ka, sir? Ha? Gamay. Aw, kananong problema, sir? Di magina mawas tao. Maupot pang ginapis kung saon.
Mas maayon ta kung makapili tag problema. Inoon. Naigugma ka na ba, Bilyo? Ah? Oo, sir. Nagugma na, pero Pero unsa? wa ko sir tinang gugma, sir. Maong magtigom na kong kwarta para sa akong ginikanan. Gusto ka? Kinahanglang unahon ang ginikanan. Ining sir, si Madam Cura ba? Nga naman sa mama. Nag-anam din siya higo, sir. Ha? Nagkasulti na mo ang iyang doktor, sir. Oo, kuan. Kaning mao lagi. Bikluno na gid ang iyang kahimtang. Di sa makaayo niya nga manambok siya. Ganahan na ba kita siya nga magkakita siyang apo, sir. Ha? Nagpaabot siya sa yung anak ni Miss Lily. Mao ba? Buntag naman di ay. Ay. Uy. Ang kagang ay. Naman din na sa sofa matog si Arnel. Wala siya matupad na ako gabi eh. Mayra. Oh, ay, may nalugtok. Ay, Kinsa na nanuktok? Arnel, Lele, nagmata na mo, musod ko ha. Si mama. Pagaksa ko. Aray. Di day ka maligo ha, giti ko ni. Arnel ba? Gilok na ha, gilok na. Oh, gilok din ni diri. Gidiri gilok ka ni ka. Kisa di. Ay, kuwag dinis mo ko buko. Ay, gilok. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!